Kamu ang asin sa katauhan, nag-ingon kanato ang Ginoo. Kung ang asin kawad-an sa iyang kapara. So, usbon ko, ilang taspon kayo, may panikad niyang masunod ako. Usbon ko, na ang ato ang ipatunan ng larawan, larawan sa mga balaan, tilik sa mga Diyos. Ayaw, gintang mo pailan ha? Basa-basa mo, mga Biblia siya nga, oh, hadiri. Ayaw, timanin ninyo na ang naa sa ato ang kapilya, karon, nasa susipahan, tilik, larawan, Diyos, kundi larawan sa mga santos, mga ikawad. Amen? Amen. Amen. So, ang sunod, nga mubat-bat karon nga punon usab ni mga ilado sa Cebu, no, puros ni sila ilado sa Cebu, may no na ni ang labang gini sila isla kay aron lang gid nga papaambit kini siya madungog puni siya niyo sa iyang tingog ngadto sa DYRA ug kanhi makita niyo sa TV sa CCTV Channel 47 sa katinawang pagtuong Katoliko uban ni Bertok Bernabes wala lain Brother Cipri Kiliusa, mga isawan. May hapon sa tanang. May hapon. Layo kayo kung ipasuhan na. Mara magkuhan. Kasal. May hapon sa tanang nga niya din niya. Ako di ay si Cipri Kiliusa. Ang kuhan tawag nila na ko. Brad Zikyo. Ako sila kayo. Dali raman kayo. Brad Zikyo. Cipri Kiliusa. Kanya, mga kaigsona, ang tema na yan ako nga kailang ipa-swan, ipawali din yung karoon na ito. Mga kining tema may tumot sa yung pagka-Diyos ni Kristo. Kay, adila na ito, kung ano, no, bago para magiging kayo ang Pasko, katong pagkatao sa ating ng Kristo. Kanya karoon, nag-angat na sad ang koon, kanang kasumaran sa sariyang pagkamatay. Oh, kanang mahal-adlaw ba? Bako ba lang kayo niya? Ang kanang mga laitinuan, may ingon tayo sa sabi na pagkadungo ka ng koan, kining City Palabras, naam yun na Diyos ko. Diyos ko, nga nabibiyaan mo ako. O, oh, namin sila, Diyos din as Kristo. Ah, Diyos din as Kristo, nga namakta yung ganyan noon na Diyos Cross. O, na nga, naghan kayong mga nakalilay tinuhuan. O niya, labi na ganyan na dili sa tubalibot. Doon ay nagkano, na dili mo to, na si Kristo, Diyos. Mana nga ako ipapatukod, Diyos, na kining atong dinong si Kristo, kining nataw, na itong December 25, siya yun mo ang Diyos, na may anis kalibutan, aros pagluwas ka na to. O niya, malipayang kaya tayong nagsakulong ini, kay adlaw nis pag hinatagay, adlaw kinig hinatagay na, nanong manghatag ang dipaan at Diyos Pasko. Mauna nga, tungod kini mga kaisunan, kaya ang atong Ginoong Diyos, iyan dihatag ka nato ang iyang bugtong anak. Bisan pagmamatay, iyan dihatag ang iyang bugtong anak. Aron lang sa pagluwas nato. Mauna nga, nga lindot kayo nga kita, natakdang ta sa Diyos. Nga naman, basta mataro nga buhat, makatakor yun na. Nga nung mahatag mo ta sa panahon sa Pasko. Di ba, kita ang tanan, isang guwata yung mga nahot, ngita kita pagi nga makahatag ta na to sa atong isang kayo nga. Sa gamayra kita kita, gamayra kaya itong niya na to, o sa hay, andan mo ito na to. Kay, kanang adlaw, pag sa ulo, masas pag kinatagay, kanang adlaw sa Pasko, pagkataw sa Pino. Nga karoon, hati ko sa guwapo, ang iyang adlaw sa kamatayong, diyan mauna ni katapusan kanang kuwang kanang Pasko sa pagkabanhaw niya. Kaya kini pagkabanhaw niya, maunggo niya ang labing lindot kay paminahon kay maunggo ni nakaluwas na to. Kato, pagkatawar na to sa muluwas na to. Karon, adlaw na to sa kaluwas na to, hindi ko adlaw sa Pasko sa pagkabanhaw. Mauna, o niya, ano na to sa akong pagsugod ni na akong kaning may tungod sa pagka-Diyos ni Kristo, kaya upang hindi mo din mo to, kaya lang din naman tayo lagi si Kristo dito sa cross, kung yung ingin sila nga si Kristo kuno, dili niyo Diyos. Mana nga, nagtingal diha ang kasulatan, tagna na daan mga kaisyonan, kaniadto pa,
kita na nila ang aduna di ang Dios kayo mo ano sa kalibutan aron sa pagluwas ka na to asa ni mabasa na sa Isaiah 35:4 mga kaitsunan nagto sa 5 nagingon niya ya ina sila na dunay mahadlokon nga kasingkasing panikuna ayaw kahadlok kay ani karon ang inyong Dios mo ani sila uban ang panimalos uban ang panimalos sa Dios ah siya mo ani ug magluwas kaninyo pero tingtag na ah una ko ipadayon mo sa 5 kung ikanin nila ni Diyos na mamuluwas na ito, ang mga matas buta, makakita, mga bungol, makadungo, mga dila sa ama mag-awit, o ka mga bakul, mulukso sama sa laksaw. Doon ay mga ilunan. Doon ay mga timaan, inikanin ni ng Diyos na mamuluwas ka na ito, mga kaisunan. Kunya, pag-anin sa ating Diyos Kristo sa kalibutan, ang mga dinon ay Juan Bautista na utana. Nagko kanya kung siya na pagyong kinitingon na mo ang hindi. Ako na mabasa niya sa Mateo 11:2-4 Mantizuna. O sa kinitingon niya, ugo niya dito sa bilangguan. Sa nakadungog si Juan, may tungod sa mga buhat ni Kristo. Iyang ipaadto niya mga tinutaan ng ato kang Kristo ng utana. Ikaw na pagyong kinitingon na mo ang o magpaabot pa ba kami ng gain? Unsa ito pag, unsa may ito pag ni Kristo? Pangadto ka mo, balik ka mo kang Juan. Ingna siya nga ang mga batas, butang, kakita na. Mga bakul na kalakaw, mga minatay na banhaw, o kamay balita, diwali na hastos mga kapos. Mga kaisunan, klaro, tinaw kayo, hayag pa sa tuntutok. Nga, si Kristo Diyos may katumanan sa tagad na ni Propeta Isaiah na ang Diyos kayo may muanhi o magluwas ka na ito. Siya Diyos may katumanan. Muna nga, nga tungkol kayo ang tao may nakasala. Kinahanglan ng kinin Diyos. Musul o magagbuhay sa usang tao. Nahimo siya mo sa kabata. Asa mabasa, naala sa Isaiah 26. Alang ka na ito, may usang kabata na tao. Alang ka na ito ko sa kaanak na lalaki, bihatag, o ang mga kagamhanan, itungtong sa iyang abaga, o ang iyang ngalan, pagkatawagon, o maalamong magtatambag, prinsipis di dait, Diyos nga magagagahong. Nga, klaro kayo, amahan siya. Ha, amahan, nawala yung katapusan. Muna'y tagna, nating bataa, nga kinsan ni siya. Huwag nilain, mga kinsunan. Kinsan ni kita, wako, Diyos yung magagaw, si Kristo na. Muna nga, klaro kay Stanan, na si Kristo mo ikatumanan sa tagna kaya ito. Unya, mga kaisunan, arita sa kanang ibanghilyo ni Juan, si San Juan na ingon diha, na sa sinugdan mara ang pulong kauban sa Diyos, o kining pulong, mao ang Diyos. Klaro kay Juan 1:3 nato sa Juan 1:3 kanya kini pagingon diha nga ang pulong ang pulong dunay sinugdan pagingon diha ang pulong ang sinugdan mao na ang pulong wa na magpasabot nga ang pulong dunay sinugdan mga kaigsoonan ngano man tungod kay nasinisis 1:1 nagingon diha sa sinugdan dibuha sa Dios ang kalibutan. Nasa ato pa, sukat nitong ha ang panahon. Sukat nitong ha ang pagkadun ay sinugdan sa tanang mga butang. Diha na kinimpulong kauban sa mahan. O kung sa ni, Diyos ang pulong. O niya, sa may naitago, kinimpulong na mga Diyos. Ipadayo natin sa Pisikat 14. Nasa Juan 1:14. O ang pulong na himong tao. O mipuyo, uban ka na to. Sa ito pa, mipuyo, uban ka na. Kinsan ni, wala eh, mga kaisunan, ang atong Ginoong Kristo. Siya mo ang pulong, o niya, nahimong tao, mga kaisunan. O niya, kinsa pa mayroon sa ngitla na ni, wag nila eh, si Kristo na. Mauna nga, kung doon na sila makita nga din si Kristo, kinsa man, wag nila eh, diha sa Biblia, kining Diyos nga nahimong tao, ni puyo uban ka na to. O niya, unsa ni, Diyos nga, ni puyo uban ka na to? Matur pa niya stagna sa Isaiah 7:14 mga kaigsona. May usa ka babaeng dirhin
manganak ubos sa kabatang lalaki o ang iyang alam pagkatawgon o kining bata pagkatawgon o Emmanuel na ang kaulugan mga kinsunan Dios nga naguban kanato. Asa mabasa naana sa Mateo 1:23 nga kining Emmanuel nagakahulugan kini Dios nga naguban kanato. Dito kuma kayo pag ingon ya kining pulong nahimong tao og mipuyo uban kanato. Kinsa ni mao ang Dios mipuyo uban kanato. Sa to pa si Kristo mao ni ang Emmanuel, ang anak sa babaeng Virgin. Mao na mga kaisunan nga dili yun na to may tabok na si Kristo dili Dios. O nya kaya ilang pasangil sa to mga kaisunan nga dili Katoliko labi na yung kini mga Iglesia ni Kristo. Ato lang nila yun, kaya makatungog nila sila niya. May ngayon nga, ato sila dito. Gusto ko nila sila manao. Mawal nito, hindi ngayon nito. Kaya diha sa cross, nga nung ingon man siya, Diyos ko, nga nung dibiyaan mo ako. Sa ito pa si Kristo, klaro kayo nga siya dili Diyos. Kaya nung ingon man siya, nagpakitabang man siya, ingon man siya nga, nga nung dibiyaan mo ako. Dibiyaan magin na siya sa Diyos niya. Diyos na yun na ninyo, nagibiyaan mo nila sa Diyos. Maunas ko sa mga gamito nila mga kaitsunan. Pagpailan ako mo, si Kristo dili Diyos. Pero unsa may buti ipasabot kami. Nakasabot pa ni sila? Wala din sila makasabot. Ano man, kay dili mo sila may tinuod. Ha? Unsa may gingon niya, na si Kristo ninyo siya, Diyos ko, nga nung gibiyaan mo ako. Ang buti ipasabot mga kaitsunan mo, na siya mo'y mitubos ka na to. Kung siya mo'y tubos, mabitang itawag na na to, manunubos, kay siya'y mitubos. Kahit itong iyang tingog na itong nadungog, pag-ingon niya, Diyos, kung anong gibiyaan mo ako, dili to iya, ang ato to, siya'y mida, mabitang gingan lang itong manunubos, kay siya'y mitubos sa atong pulong padunga to sa amahan. Kaya pag-ingon, Diyos, kung anong gibiyaan mo ako, kinsa may gibiyaan? Kita, tungod sa atong mga sala, naa sa Isaiah 59:2, nag-ingon diha mga kaigsunan, ng atong mga sala, mao'y nakapahimulang ka na to, gikan sa Diyos, mao na Isaiah 59:2, mao na hinungdan na kita mo'y dibiyaan, kita o tamo'y angay mo ingon, Diyos ko, manong dibiyaan mo ako, apan ganong si Kristo mo Diyos, mao'y nangunay ani dito sa cross. Pagtuaw niya, pag-ingon niya, tungkol kay iyang dipaila ka na to, na siya mo'y mitubos sa atong tingog, padungan to sa amahan. Siya mo'y may angkon sa atong unta, na angay isulting at to sa amahan, na nung dibiyaan ka niya. Mauna, kita mo tayo ngayon, Ginoo, Diyos ko nga nung dibiyaan mo ako. Pero si Kristo, siya gyud mo'y nangunayan ni pagtuaw dito sa cross. Mabitaw na nasa Isaiah, si Pitagris, unong ato sais, nga nag-ingon niya, mga kaisunan, nga ang tanan, sala sa katawahan, sa tibok kalibutan, diha gipahimutan sa lawas ni Kristo, o diya kining gidala dito sa krus, o dito sa krus, mituaw siya pag-ingon, Diyos ko, nanong gibiyaan mo ako. O niya, sa ito pa, buhon niya pasabot mga kaisunan, nga siya mida sa atong mga sala dito sa cross, siya midala sa atong tingog nga dito sa cross, o niya iyan dito ako, nga dito sa amahan. Muna hinungdan na si Kristo, dito ako parang mga pulunga, dili kay iya na, kundi siya mo'y midala. Diyos ko na siya, na ipawaan ko na nga siya mo ang Diyos. Nga karoon mingon, doon na dahil mabasa din, nga si Kristo, may ingon yun niya siya Diyos. Nanong mo ingon kita nga nabay mabasa nga si Kristo Diyos, may kamugiro na itong Ginoo, may ingon sa Diyos ko, dili, kinsay angay na itong pasortiyon, ang Diyos Amahan, ang Diyos Amahan Diyos, may ingon, ang iyan anak Diyos, dili kay si Kristo, may ingon sila, asa mabasa din na si Kristo, may ingon na siya Diyos, dili, uy, tagaan pati kang lain eh, kana ang Diyos ko, Amahan, may ingon, ang iyan anak Diyos, asa mabasa, nasa Hebrehanon 1:8 mga kaitsunan. Nagingon diha siya, ngadto siya nga na. Mingon siya, ang imong trono o Diyos, mulungtad hangtod sa kanturan. Unsa diha pagilang ngadto siya nga na, mingon ang amahan, ngadto siya nga na, ang imong trono o Diyos, mulungtad hangtod sa kanturan. Sa ito pa ang amahan Diyos, mamingon, ngangiyang anak Diyos,
Wala na nung may nang kita kung magkagpahagi nga si Kristo yan, may ibang painan nga siya Diyos, na di man ang mugiro, parehas ni mo. Mao na mga kinsyon na katawaan na, yan yung mga tinuwal nga, dilip mo dawas pagka Diyos ni Kristo. Mao na nga, huwag yun sila ipasyanan. Kung may nang sila, na ang Diyos niya, dilip mabatay. O niya, kung saan itong gabitay, namatay ito, ha? Oh, ngayon ta, namatay na dito siya. Pero unsa may atong tubala na mga kaisyonan. Makuha ang altar. Ang Diyos, doon ay duha, si Kristo. Doon ay duha ka kinaiya. Unsa ito'y kinaiya ni Kristo? Diyos o tao na matuhod. Muna ay panudlo sa ating sipahan. Diyos o tao na matuhod. Meron man, tuhod kay ang Diyos, ang ikaduha persona sa Diyos, ang mao, ang Diyos ka anak. Minanhi Diyos sa kalibutan. Aron, pagluwas na to. Anya karon kay mianhi man siya na si Romano 2:14 atong mabasa kay Jonah nga miambit siya sa tawhanong kinaiya. Sa to pa sa tawhanong kinaiya miambit ang atong Ginoo bisan siya dili mamatay miambit og tawhanong kinaiya. Anya kinaiya nga iyang ginambit sa tawo. Do na ni kamatayon? No, mo bitay hinungdan nga miambit siya kay doon na ni kamatayon, kay ang iyang kamatayon, maibayad sa atong mga sala. Kay siya di man mamatay. Mabitaw na nga, miambit siya, aron lang pagpakita na to, na siya magaluwas na to, pinaagi sa iyang kamatayon, sa tawhanong kinaiya niya. Niya, na may mabasa nga, na siya doon ay duha ka kinaiya. Na, asa mabasa? Na, asa kolusas, dos, may bi mga kaitsunan. Giyon sa niya pagsulti, ang kinatibok ang kinaiyas Diyos na ni Kristo diha sa iyang pagkatao. Klaro kayo, diha sa iyang pagkatao na ang kinatibok ang kinaiyas Diyos. O niya, diha sa iyang pagkatao. Sa tapaduhan, ang iyang pagkatao o ang kinatibok ang kinaiyas Diyos na diha niya sa iyang pagkatao. Sa tapaduhan, diha ni Kristo doon ay duha ka kinaiya. O niya, unsa may namatay diha niya. Ang iyang pagka-Diyos, hindi. Unsa man ang iyang tawhanong kinaiya mo ay namatay, mo ay bibayad sa atong mga sala, pinaagis pagkatulo og dugo dinhi sa kalibutan. Mao bitaw na atong mabasa mga kristiyanan, diha sa pinaniyag 5:9, nagingon diha ni Ana, pinaagi sa imong kamatayon dito sa cross, giluwas mo ang tanang katawhan, tanang pinulungan, tanang kanasuran, laktod pagkasulti mga kaitsunan, giluwas ni Kristo ang tibuok kalibutan, pinaagi sa kamatayon dito sa cross. Kaya, mawa na, na makaingon pa na si Kristo, kahit ilaman natin ni siyang Diyos, mayingon sila, namatay ang laginahin niyong Diyos. Wow, eh. Wala na mamatay. Ang kinatibok ang kinaiya sa Diyos. Naagod niya. Hindi, mamatay niya eh. Kung siya may kinaiya sa Diyos, hindi mamatay. Klaro mo kayo nga ang Diyos, huwag kamatay yun. Ang Diyos, hindi mamatay. Pusa, kay naaman niya yung kinaiya hasad. Sa ito pa, naasay na niya na mamatay. Mautong iyang tawhanong kinaiya na iyang giambit sa tao na maus si Maria. Muna sa diyan, nakaambit siya dugo o unod, iya kining gi patulo aron ang tanang tao ma pasaylo. Mao na nga napasaylo ang tanan mga kaitsunan pinaagi sa iyang tawhanong kinaiya. Pero ang iyang pagka-Dios dili mahitabo na mamatay. Ano man kung kay Dios man di magay mamatay ang atong kalag, pero ginganlag dunay kamatayon ang kalag. Pero wa magpasabot na nawad ang Diyos kinabuhi. Ano man kay ang kalag, kinsa may mo antos dito sa impirno? Ah, kung mamatay pa ang kalag, wala mag-antos sa to pa kay naamay, naamatay kalag na mag-antos hangtod sa hangtod, ang takalag di mamatay. Di ang Diyos na doon may mamatay. Dili na may tabo. Dili magay mamatay ang kalag. Manang, ang atong kalag mga kaisunan, kung antos sa dislangit, wasa ni kanang katapusan ng kalipay na naman, hindi man mamatay ang kalag. Mao na nga, kung di mamatay ang kalag, kung ato siya sa langit, di mamatay ang kalipay. Huwag katapusan ang kalipay. Kung ato siya ta sa interno, huwag katapusan ang atong pag-antos. Mao na nga, na ang itawag na to, ang kalag, huwag kamatay. Yun yan niya, ang Diyos pagkala na mo'y nagbuhat na to, mao na diha, mga kaitsunan, na kung doon nalang magtutlo din nila, ang Diyos namatay, hindi mo to, o ano. Ano man, kahit nasipyat gini siya niya.
Mga nga, mga teksyon ng kinin pagka Diyos ni Kristo, usanis atong patulungan na angay yun natong Sabto ng Mayo. Dili ta magpadaan ang uban na mayingon nga namatay ang atong ginamis Kristo niya, namatay sa niya pagka Diyos. Dili, eh mayingon lagi na sila nga si Kristo, tao lang. Niya, inyong sila, kaya si Kristo di, kung Diyos pa na siya, nga nung namay ginggon niya si Biblia, mayingon niya si Kristo, mahitungon sa Adlos Panudyo, bisan pa ang anghel, bisan pa ang anak sa tao. Wa gib may bao ang anak sa tao. Yes, si Kristo mo man hindi anak sa tao kuno. Ya, wa may bao sa siya. Kaya niyo siya, wa ko may bao. Bisan pa ang anghel, ang amahan lang, mo ay may bao, niingon si Kristo. Pero ang pangutan na, nganong kay bao man siya ang amahan rin may bao? Oh, tikaduha, kung si Kristo, wa pa makaibaw, anong ingon na siya na hapit na mo abot? Sa ito pa, kung hapit na mo abot ang katapusan, klaro, kayo nakaibaw sa kalusa. Mauna rin ang mga keksyon na di mahitabo nga si Kristo. Di Diyos kay, mingon siya, wa siya kaibaw sa Adlos Panudya. Kaya ka na, tinuod ba niya si Kristo naibaw yung Satanan? Naibaw sa tanan si Kristo, pero nga nung nakaingon na siya, nabisan pa siya, wa makaibaw. Tungod kay, ang muna ipasabot na, kaya naman kayo mabasa ang mga teksyon nun sa Deuteronomio 29:29, nga mga butang nga iya sa Diyos, ang ay doon niyang tipigan, dili iparayan. Apan ang mga butang nga iya sa tao, iparayan. Busta ka nang, may tumot sa Anos Panadya, alam mo na sa Diyos. Siya rin ang ayin malibaw ka na. Muna nga, katong pag-ingon niya nga, bisan siya wak kay bao, paagi ito niya sa pagtipik. Pagtipik sa mga butang na iya sa Diyos. Pusa kay, ang iya ito, paagi rin ito niya, ang pagtipik sama rin na sa Osaka maestra ba? Sama sa Osaka maestra nga adlaw sa examination. Doon na may pangutan na, ma'am, kung sa may answering ng number one, ya, ang sabi ng mga maestra, wala ko kahibaw. Oh, sa ito pa, wala ko pasabot nga yung maestra, wala ko kahibaw. Ano man kung usaw ko man yung pag-correct sa mga dispipa, kung wala ko sa kahibaw. Mga na, doon ay inundan, nanong na may ingon siya, wala ko kahibaw. Mga sa nasa Kristo, isang siya Diyos, na kahibaw sa tanan. Pero, ang mga butang na iya sa Diyos, ang ayin tapigan, apang ang mga butang na iya sa tao, muna ang ayin ipadayag. Mo na di siya ito ang kanang example ba na si Kristo na ibawas tanan. Kaya sa manupasa nga si Kristo na ibawas tanan. Naana sa Juan 16:30 mga kaisunan. Isuwat kita dito kung naana siya yung mga pulpin o kapil. Naana sa Juan 16:30 kung sa ingin mo niya. Nakahibaw kami Ginoo, ingon mga apostolis. Nakahibaw kami Ginoo. Na ikaw, dili na angayin pangutanoon pa. Kaya ikaw, nasayod sa tanang mga butang. Sa ito pa, kaya nasayod sa tanang mga butang. Niya dili din na Diyos. Mana mga kaisona, na si Kristo na ibaw sa tanang mga butang. Mana nga, dili din na maingon na ito na si Kristo. Tao lang dili Diyos. Duha ang iyang kinaiya mga kaisona. Unsa pa, nang nagpasabot niya siya, doon ay duha ka kinaiya. Siya rin nagpanhaw sa iyong kagulingon mga kaisunan sa iyong namatay siya. Siya rin nagpanhaw, mingon siya. Nasa Juan 2:19. Kung siya mingon siya sa Juan 2:19, mingon siya. Gupaan ninyo kining templo kaysa ikatulog adlaw, ako kining tukuron pag-usap. Kung siya iyang ipasabot, nasa ubos. O ang iyang ipasabot, mao ang iyang lawas. Ha? Nga patyon, o iya kinipanhaw sa ikatulog adlaw. Sa ito pa, siya rin mo panhaw sa iyang kaugalingon, kay ingo man siya, gupaan ninyo kining templo. Ang sabi templo, iyang lawas. O, banhawan ko kini, o, tukuron ko kini pag-usap. Bawat ipasabot, iyang banhaw. Sa ito pa, siya rin mo panhaw. O niya karun, kaya naamas ni Biblia ang nagpanhaw niya, Diyos, nasa buhat 2:32, na ingo niya, nagipanhaw siya sa Diyos. Sa ito pa, ang nagpanhaw niya, Diyos, pero kayo, kay siya may naman haw, o pero nga siya mo ang Diyos. Muna niya nga, iya man ibanhaw iyang kagulingon, kung ang nabanhaw, Diyos man, nan, lakto pagkasulti, entonces na si Kristo,
Diyos di ay. Kay siya may nagpanhaw sa iyang kagulingon nga namatay. Katong iyang lawas ng kinaiya, iyang ipanhaw. Paola na, ang ay kita maglipay mga kaisunan kay atong nasayran na si Kristo di ay. Mao ang Diyos nga anak na may anis kalibutan aros pagluwas ka na itong tanan pinaagi sa iyang lawas ng kinaiya mga kaisunan. Mao na, ya, unsa pa may mga argumento ni atong mga kaitsunan na dili mo to na si Kristo Diyos. Mayroon sila, ang Diyos din, way sinugdan. Na ay mabasa niya na ang Diyos, way sinugdan, way katapusan na sa asal mo nubinta. Diyos na to sa patro, ang Diyos, way sinugdan, way katapusan. Pero si Kristo, ano naaman na si sinugdan? Naaman mabasa sa Galacia 4:4 na sa pag-abot sa tukma ng panahon, si Kristo, pag-abot sa tukma ng panahon, na tao ang usa, kaanak, anak sa Diyos. Sabi pa, ang anak sa Diyos, na tao, pag-abot sa tukma ng panahon. Galacia 4:4 mga kaedsona. Sa ito pa doon ay sinugdan. Kanaday pagkatao niya. Doon ay sinugdan. Bili mga kaedsona. Ang iyan ang tauhanong kinaiya. Maunay doon ay sinugdan. Pero ang iyang pagka-Diyos. Kanaday kung may ingon siya. May anhi ako. Sa ito pa daan na siya. Sa wakwa siya ang anhi. Kaya kinsa may mong anhi kung wakwa na siya daan. Ah, Clara, may anhi ako sa kalibutan. Ah, may anhi ako. Kanang may anhi. Kanang sinadaan. Kaya kinsa may anhi, kung wala pa na siya daan ito. Sa ito pa, pagkaklaro na siya diha na daan, sa wala pa siya mo anhi. May anhi siya, alang ka na itong tanan. Nga, kanang naanandaan, ang sama na. Nga, mingon siya, dili ako taga-dili. Sa ito pa, dili siya tagayuta. Asa mabasa? Na sa Juan 8. Na, basa na ang 8. Na 24 na Diyos. Upos, naadya akong mabasa na si Kristo mayingon na ako, dili tagadinhi. Siya, unso na, pero kamo, mo'y tagadinhi, tagakalibutan. Apan ako, tagalangit. Sa ito pa, tagalangit siya. O niya karon, mayingon sila. Si Kristo, tama lang. O niya karon, doon ako ko'y tao dito sa langit. Ha? May anhi din sa kalibutan? Tao siya, may anhi sa kalibutan? Dili. Ang Diyos to, may anhi sa kalibutan? Nagpakatao? Sa ito pa, kayo nagpakatao, nagpasabot, dili yun sa tao. Ha? Dili siya tao, pero dili. Diyos siya, daan nga to, ana dito. May anhi siya, dili ko siya. Ang akong ginarian, wala din yung kalibutan na. O, asa mo nabasa? Nasuan 16, o 18, at 36. Ako mabasa niya, mga kaitsunan, nag-ingon siya na ang akong ginharian, wa nining kalimutan na. E, patiyon naman siya. Niya, ningon na siya. Kung ang akong ginharian, naapan nining kalimutan na, ang akong itang mga sakop, matigsang ka punta na ang mga Hudiyo, na mo ay mudakok na ako. Magtiksan ka unta kung ni apa din ni ang akong gingarian, aban ang akong gingarian, wa din ni ni kalibutan na. Pagkaklaro, anahari din ni siya. Kaya ni mo na siya, akong gingarian. Sato pa si Kristo, hari. Kaya karoon kay, hari din ni man ni kalibutan na. Sato pa, hari siya dito sa langit. Kaya kay, hari man siya dito sa langit. Ang pangutan na, ang hari dito sa langit, tao niya. Mau na diyan, dili mahitabo na ang hari na to sa langit tao, kung sa ingon siya ang akong ginarian, tuas langit, wag dinidin kalibutan na. Ya, kung saan siya, hari din na siya mga kaitsunan. O niya, hari, kung saan na hari, Diyos, yun, ano man, hari ko sa langit, lapo ni hari sa langit ka tao, mau na mga kaitsunan, na di Diyos mahitabo na si Kristo, tao lang, dili Diyos. Kaya lagi, ang ilang basahon, mga kaitsunan, na si Kristo tao lang. Kaya nasa Numeros 23:19, mingon niya, nga, ang Diyos dili tao, ang tao dili Diyos. Kaya kung no, na may mabasa na si Kristo, ang Diyos dili tao, nasa kay si Kristo, tao na dili yun ang Diyos. Mao na diha nga dili na mao ang pagsabot nato basta tao dili na Diyos. Ito higayon na sa pagsunti niyo niya sa daang tugon
ang Diyos dili tao, ang tao dili Diyos. At ito nang itayon nga wa pa matawag atong Ginoong Hesukristo. Nanuman, tinakamas na ang tungkol. Sa dangkaw, kung tao na dito siya, nagpakatao na dito siya. Wa pa masa ito pa. Ang tao, dili anak, adik, ang Diyos, dili anak sa tao. Ang tao, dili Diyos. Mo na sa daan man ang tungkol. Nasa diyan na tao na ang atong Ginoong Hesukristo. Doon na kayo mabasa sa Biblia, nga ang tao dili Diyos, ang Diyos dili tao. Wag nyo kayo mabasa. Nga naman, kaya natawag naman ang Diyos, nagpakatao naman siya. Musa kayo nagpakatao na, oh, katong sa daan, husto to ang Diyos dili anak sa tao. Mo na din lang, nga karoon na tao. Asa pa magkabasa niya sa mga tungkol. Nga ang Diyos, oh, ang Diyos dili tao, ang tao dili Diyos. Wa na gyud mga kaisunan. Busa kay si Kristo atong mga napamatud-an nga siya Dios nga nagpakatao kana mao nang tinuod gyud kay mao nang gitudlo sa atong simbahan nga si Kristo Dios ug tao nga matuod mga kaisunan. Mao na nga dinilang ko to mga kaisunan. Ha? Dinilang ko to kay dunay pay tingay daghang musulti atong mga kaisunan sa Kamu ang asing sa katauhan nag-ingon kanato ang Ginoo kung ang asin kawad